Sa Cebu City, wala og tuo ang mga na-report nga online scams didto. Mobalita bahin ani si Dale Israel ng One News Cebu. Dale, unsa may mga detalye kabahin aning mga scams dinha sa Cebu? Mayong gabi kanimo diha Chiki sa yuning semana adunay nikatap nga video sa usa ka idudahang scam hub nga nakuha sa Amigo sa ilahang giscam dito sa gawas. Nakita sa video ang usa ka opisina nga mura og BPO sa IT Park. Pero kung paminawon nimo ang mga istorya sa video, nga murag nagmiktima kini sa mga gipang tawagan nila. Ngadtong Martes giadto sa pulis ang building diin nahimutang ang maong gituhuan nga scam hub. Apan wala na kini tao matud pa sa pulis, busa ilaha gisilyado ang maong lawak para dili kini magamit sa mga scammers. Sa pagkakaron, gibantayan kini sa pulis ug gipangita ang mga nakita sa video ug ang uploader para makahatag og dugang detalye sa pangitabo. Advice sa atong mga pulis, busa para sa atong mga kapatid, dili kita magpataka og click sa mga link nga atong nadawat para dili makuha ang atong mga personal nga impormasyon, dili sabta mag-entertain kaning mga tawag gikan sa mga wala mailhi nga mga tao, tungod kay posible kitang ilaron hilabi na og mutanyag kini og mga nindot kaayo nga mga offers sa atoa nga murag dili katuhuan. Kung adunay scam hub Chiki, adunay isab mga Cebuanos dito sa Estados Unidos nga giaresto kay gipasanginglan og mga online scammers. Nadetine si Michael Chris Sordilia o Brian Navales Tarosa sukad pa kaniadtong Disyembre sa Federal Bureau of Investigation sa US tungod kay gikaakusahan sila nga online scammers dito sa San Diego, California. Apan matud pa sa abogado nga si Attorney Oliver Baclay, sayop ang pamasangil sa iya mga kliyente tungod kay dili kini scammers og ang manager kini sa Ecocentrics nga usa ka online publication BPO dito sa Mandaue. Anitabo kuno kay adunay mga renegade nga mga employees nga maoy ng scam sa mga foreign clients nga wala naka-provide sa publication. Ang gibuhat ni Michael and Brian ilang ginhatagan og refund ang mga kliyente o gitangtang ang mga suwail nga mga empleyado nila dinhi sa Subo. Pag Disyembre nilarga ang duha para magbakasyon unta dito sa gawas, namalit silang phones para ilahang regalo unta sa ilang Christmas party apan mao na hinuni nahimong duda sa FBI nga ang mga phones gamiton sa online scams. Nanawagan si Attorney Baclay og tabang sa mga taga Department of Foreign Affairs tungod kay hangtod karon wala pa sila makadawat og tabang gikan sa gobyerno sa Pilipinas. Hindi lang una, Chiki, ang atong balita dinhi sa Subo, balik sa imo diha sa Manila. Happy weekend, Dale. Daghang salamat kanimo ay jug pagpaila dinha sa Cebu. Dale Israel yan, One News Cebu.